Swimming pool. Woo! Yung trip ay pa. Wag. Oh. Alala. Woo! Hello, welcome to Crescentia's Forest Spring Island Resort. Baba na. Okay, good morning. Welcome to Crescentia's. Okay. Hello, good morning. May mga heroes. Hello. Welcome to my vlog. Shout out. Shout out din. Shout out ko sa mga taga Kipalili. Hello. Yes, Wow. Miguel. Shout out ko sa mga taga Agman. Hello. Wow. Shout out taga Iganon. Wow. Oh, lima na dire. Kipalili ko shout out. Taga San Miguel. Oh, sige, go. Taga-Kipalili, bitaw. Taga San Miguel. Duwag ka na kong heart ba? Oo. Kipalili din ka na. Sakop na sa Kipalili. Shout out mga kuyo. Mga guwapa. Ako yun sila, sir. Kuyo. Sir Jackie, sir Kauban. Siyempre, ang pinakagwapa sa Agman. Kana, Charlotte. Ma'am Shifora. Siya kinakagwapa ron kinaa siya diri ha. Mga taga-Agman, relax lang mo dira. Gwapa mo ta. Sa Karen among kuan, Queen. Queen. Mga lalay lang diri. Ma'am, good morning. Welcome to Sawata Central. Lasing ako. Magmama lang dyan ka, ma'am. Sige. Gusto kang relax, oh. Okay, kung gutom mo ta diri sa Carlos, mag-snack sa diri. Uy, na pwede halo-halo. Ay, pangutana sa kubib, tagpila ang kaning cottages. 400. 900. 600. Kaning kawayan. 900. 600 ang gamay. Ang kaning tent, ana, 400. 400 ang namin. 400 ang lamisa. Say hi, shout out. Okay. Naki shout out. Ina imong kuan, friends. Okay, here we go. Suruyan nato ni diri ang Crescentia. Uy, pwede ta mag-swimming dira. Naka blue, limpyo kayo. Naay falls. Hello, sir. Sir, mangutana ko, sir, kaning spring din na, sir, or man-made? Man-made? Springboard? Taas agi pero naay ko andira kanang natural ano ba flowing. Dili mo nang source kini. Ha? Naay source dito? Tuyok nga para kana. Oo. Para maato dito nga. Sige. Okay, sir, thank you very much. Ang ato ang tourist guide nato niya. Sige, ato nato ang source. Ang source ani source ani nga falls diri atong atuon. Morning. Hi vlog. Unsa pud ni diri? So diri mag-prepare og mga unsa ni para ni sa nag-seminar? Kanan. Apil salamat. Wa may baon. Diri daw ang source sa ilahang falls dito. Unsa man ni? Di ni masira? Aga sa gid ni. Wow. Kadaghang tubig diri dapit. Way bayad. So diha sa taas na itubo diha ang source sa tubig. Ilang gibutangan og pipe. Permi day bago ning tubig nyo kay ano man. Okay, naga-flow raman ba? No? Oo. Tubod no. So naga-drain lang. Tubod ni. So ang kaning tubig diri naga-change pero naga-drain lang jud pero naga-drain. Ay kada semana gina ilisan. Ay katulo sa isa ka semana.
Ang gabi. Dili day ni nagaano nga naay nagasulod lang nga tubig. Naay nagasulod nga tubig. Ah, so naga-drain ang tubig pero gawas ana gina-change gyapon tanan jud. So sa pagkakaroon na ani nagaagas ni nagagawas ang tubig. Tama. Para makuha ang mga hugaw sa ilalom, inluan. Wow. Okay. Wow, linlo dai kaayo. Thank you sa information. Pwede daw dito mo saka sa taas. Asa may agian ay kani. Kaya para makita diri na. So ginahinluan, so well naga-drain ang ato ang tubig diri every 3 times a week ginalibyuhan pag yun. Ang ilahang pool. Hello. Hello. Buong family. Uy, lami inyuhang kuan. No? Wow. Lingaw na siya. Kat-kat ako diri, ma'am. Hello, shout out. Hi, say hi. Hi. Oh, shout out. Pa-shout out dira. Okay. Gikan sa ilang source sa water diri padulong sa mao ni swimming pool. Wow. Natural na natural ang tubig. Wow. Kalindot. Dili presko kalami sa hangin. Dili ka sa po. Pwede ka mag-picture. And swimming sa likod. Wow. Mahaw. Salamat. Humana. Ay, Ma'am. Shout out dali. shout out tayo. Shout out daw sa taga-Samal. Shout out sa taga-Samal. Yeah. Shout out daw uyab. Ay, sa nang Wala pa yung uyab. Wala. Ngita pa lang. Ngita pa. Sige pa. Shout out Jeff, dira. ikaw Jeff. Kasi nga uyab Jeff. Wala. Shout out Jeff, shout out. Shout out tayo mga Hi. Mahiya daw siya. Mahiya. Ma'am, sige diri sa ako. Sige. Hi. Ako sa Tagaliguton Elementary School. Ako diri sa Kuan sa Crescencia, Inland Resort. Indot kayo. Wow. Shout out. Sawata National High School. Okay. Si Sir Dato Balong National High School. Yes. Wow. Thank you. School heads. Ma'am Ping, good morning. Hi. Hey. Say hi, sir. Hi. Sa Dude Store. Hello, sir. Hello, ma'am. Good morning, ma'am. Ma'am. Hi Jeff. Hello. Nauna mi sa imo ha. Yes. Galing. Hello ma'am, mga sir, good morning. Pwede na ito dali mo dali na sa seats dali sa resource speaker karon. Sa tanan today dito gutan nata sa IATF ang among communication is kulang among information sa among communication ba dapat dahil apil dito mga swimwear ninyo masot pwede ko kayo na Yes. Yes. Sa DepEd, sir, tama na gud mi anang compliance on the national simultaneous earthquake drill. Yes, sir. And we always educate our children, teachers, and teaching personnel pag nailinog baha, mag-unsa. So, education per se.
So somewhat like ang DepEd, purely regular sa education. But in terms of financial allocation, murag gyud mi mapildi. Much of our desire to make our children safe and secure in our school, mapildi gyud mi diha sa mga construction and putting up different facilities to make the school safe and secure. Muta na lang ni sir kung naabay budget ana sir for that specific area. Salamat sir. We'll take note ka na ma'am then BRR mag-open forum ta for what possible activity po na pwede na mo isulod dito sa 2023 nga plan. Okay, sir. Welcome, Sir Alan Delideli. Sir Alan, Good welcome. morning. Sir Alan, thank you for coming. Thank you kayo sa wisdom ni ma'am, no? Thank you kayo sa mga suggestion and recommendation sa ato pag-strengthen ang ato ang cooperation between the Department of Education ilabi na sa atong district office nga mapakusgan nato ang ato ang preparedness ilabi na sa mandate sa LGU nga siya itong manguna sa tinuan-tuan nga implementation nato. This is also a consultation kung sa nato mga needs sa mga school nato. So, thank you and good luck. Yay! Uy, kahumot sa kinilaw. Wow. Sige to, sige to. Sa katong manginahanglan o CA, Ayun lang impact na mga itong sekretariat si let's go. Rodolin Montexi. Wow. Ma-picture na mo, ma'am? Mag-LSB pa. Plus, inugba. Sige. Dali na linya na. Kaon na. Mga 4 piece. Relief goods. Oh, let's go. Ala. Mahulog ka. Ala, kasig mahulog. Kasig mahulog. Ala, delikado kayo. Ala. Mabuing. Ala, kat. Dak mo agis diin. Ala. Saka jud ang nakaginin. Sakita eh. Hala. Mag-ambak. Hala. Bang. Kanindo diri asa Crescencia. Yung trip ay pa. Get 5 minutes later. Ito ma'am. Pero si Sir Jojo pa kulang daw dito mo tanaw para nindot ano na. Oh, dali na. Okay na. Oh, kaway. Yes. Vlog na po. Yes. Sergio, Bong Revilla. Hello. Yes. Hello, Sir. yes. Shout out. Shout ko sa mga shout out kay ko kay
Salamat dili-dili. O dinner Torello. Wow. Una naman mag-uli. Salamat sir, clear dito sir. Kitsa pa. Shout out po sa akong baby. Hi baby. Wow. Secret na sir. Shout out, Jik. Meanwhile. Shout out ko ni Titay ay nininong Glenn nilalaan Yeah. Davao. Davao City. Kasi ngalan mo ganito? Kaira Micaela. Yeah, okay. Shoutout pala sa gagawin ko sa Palog, Itzel Lisario, Kyle Lisario, Itzel Lisario. Yeah. Shoutout ko ka Papa Jason, ka Delio, ka Mama Balen, Malinaw, ka Titi Ondot, Malinaw, from Sawata City. Yeah. Ulo ka na, sir. Maligya ko lumpia. Palit na. Sa patong labi, chapsuy. Gani, chapsuy, gani. Oo. Yehey. Hi, Mr. Mark. Hi, si Makoy daw. Regards. Yehey. Advance happy birthday, Mr. Mark. Yehey. Manuroy mi dira. Happy birthday, Sir Likoy. Humanag yun ang amo ang orientation sa DRRM. Hantod sa sunod na po ng mga videos. Sabay ta, mananaw ta, dinilang sa Load Store ta. Sa pagkakaroon. Bye-bye. God bless everyone.